Dulamin nga eh. Ano viewers na dyan? May isang tawunan ko na lang arudang ka di kanto matay. Abay na tanong Bibe, madi ka makuha. may kaman ag ito. Binungon mo ikayan. Mangipurwak ka te handamon ah. Deka naturo mo ta. Nagitigayan dagi. Bong! Sika. Nag-video ka man. I-video mo dagi tagar aramid tupig. Ay, Tapos tala to, i-live mo ah. basta garaming tubig. Buwan kami ng nalpas ako. Hoy, apawan ka kadwa na detan. Apay kinala ko, Mom. Wen. Wen, hindi ka man nagpakita TV binig ko yun. Dugang ka. Pakita lang nito na. Tan, ito ka agta kan. May Christmas ko mama kung Lula ko na. Wala ko na. Lula ko na. Wandula. Lula ko na. Video lola ko na. Video lola ko na. Gibid video at lula. Tan naglalay ba? Tudot ka na oh. Awan tutot ko. Okay, ayun. Kasjay nagbungunti Bibing ko may kumamet dito ah. tubig. Barong. Yung dandan niya kasawan. Tutot ka na oh. Awa, nagay-aywan ti ni isa. Ate. Jay. Santo deta tubig. Hindi tig-tig mo yun. Ito 5. Di yun. Jay. 17. Doon ka man ma. Ni? Kanang araw. 17 na. Ala. Wan. Oh, matagboy-boya dada. Ada mabayadan dito. Ikan na kanto ni Titan Tikortan. Sala ka man bibe. 17 nan. 11. Dagi di bungon ko. 11. Kastoy ti agbungon na Tas linga. jay tagbungaw nalaigak. Hello guys, kanang Hello guys. Sa pulo. 11. awan nagyan na dai tinyo. Tubig. 1, tubig. 1. 17 Eto ni dagi di may tuntuno. Naluto no katkas jayan. Naluto. Kini ininauna inikim kita mano pala tawin ni Kim. Apay ko maawan mag isungar titawon na apay ibagam ngawan. Mata mo kang si Jay. Ano 12 di ka no, tawon na. ano di kastamon Kengs 2000. Shop. Oh, 12. 2008. 2012, 2008. 8 taon ko. Mga tayo ko dito ulit na yata mi sa babaw. Bal nga tubig. manse. Anong kabil mo? Tay baboy. Hindi ako mikyo. Busitan. Ay nang tay pasuko ate Ano nga ruda umate. mo? Di nagsama amo. Si Jay. Busitan. Ah, Busitan. good. Jore man agawid ka no di kan tumala. Takan tumalag pupupo mga ko. Apay ni tay lakay mo agat sibuyas madim iyaway. Apo. Ano detan?
Abe madi ag kilo sibuyas ko ma? Kasi ang ngarod nga kasta ang ngarod ngayon dyan ah. Siguro Bombay, Indians. Ape, ada shampoo ti ulo. Ano pinag-shampoo? Nag-shampoo ka? Saan, nagbuyat-buyat na lang. Anang ngarod, Cream cell? anang ngarod lugam mo kinla ko mo te lugam mo. Ano man? Okay. Umiangot na. Nagkapan na nga. Anong simot? Kawang manok dito ni. Magkataway tayab. Dapat paglugan ng mapandihanas no inla ko mo te. Ano ba yun? Ha? Kaya ito yun, ito. Adam ang motor ko. Haan, kababain nyo. Hey! Karban. Sika. Inti. Di taro pa na. Papaigit ka Jai. Ganong umisip. Oh, madito no. Nangisip datan. Nandito na.